What's up guys? Balik ko karon diri sa El Salvador. Mag-road trip ko from Barangay Mulugan padulong sa Barangay Amuros diri sa El Salvador City. Kumusta naman mo diya tanan guys? I hope nag-enjoy mo sa inyong day. Shout out ko sa tanan taga El Salvador City. Sa ubanin ko ninyo karon, tara, let's go. Pagtapok na to sa tulay guys, diaunahan ang Barangay Amuros. Alright, direta left turn. Direta. Oops. Alright, naanata sa Barangay Amuros, El Salvador City. Atong tanawon karon unsay naa diri. Pasensya na sa footage guys, kay medyo dag-o manggod siya. Gloomy kay karon ba. Sige, magugulan after atong bagyo. Sige, ulan na dire. Din karon gloomy na sadya.
the way guys, nakaagi na day ko diri sa una. Pero rough road pa kay ito. Karon simentado naman. Hapit na ilang Nipa Festival dere. I'm not sure sa date ato. Basta nakita lang ako sa internet, hapit na ilang Nipa Festival. Na detag Sambulawan guys, Barangay Sambulawan, El Salvador City. Ato ta unahan. Jadam din dire. Oh. Nalagay mga flag sa kilid. Tsaka ni. What does it mean? Slow down ta guys, kay gamay king dalan. Pero nakita na ko sa mapa na ay marag dire tulay unahan, dire sa unahan ay tulay. Gamay to siya nga tulay.
Bulawan, no? Dalan dito, simentado pa. Wow. Putol na. Dero tataman toyok ta guys. Para rough road na kayo dia. Alright, wala ko niya dito sunahan kay rough road na. Maguba atong kuan. Masigon sa painaan to. Dili lang sa ta. Toyok ta balik ta. Ay. Basag. Imbis ang plano sa Amoros ra. Niabot naman ni tag Sambulawan. Sada kay view. Makita na inyo. No. Sada kay view. Okay, so view. Wow, sada kayo. Unsa ka na nga mga tanong ba?
view diri sa right side na ko guys.